ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. All the ends of the earth have seen the saving power of God. Yes, mga bay, hinaot unta makasinati na ta sa gugma sa Dios. Kung unsa imong gipangita nining bagong tuig, unsa to ang gipangita sa kinabuhi, hinaot unta nakasinati na ta kung unsa di ay ang ang nga naa sa atong kinabuhi. Mga bay ug mga kaisang bingay, this is Father Rod para sa atong live broadcast. Well, mga bay, basahon na to atong gospel. No? Atong gamito ng English, of course, ang gospel, para daghan kaayo og makasabot kay we all know nga daghan na kaayo ang gustong mo subay sa ato o mo join sa ato ang live broadcast apan naglisod jud sila sabot. So atong basahon ang English, ang gospel, no, the gospel English, of course, no, kay kasagaran nato ginabuhat ang Cebuano man. Okay, so mga bay, para mapalawman nato, mayong gabi ka natong tanan. So I would like to ask everyone to dispose yourself para asyong atong mabasa o atong madungog maayo ang ebanghelyo. Nga pagabasahon nato ang ebanghelyo nato ug maadlaw nga Huwebes. Okay, so January 4, Thursday. Okay. The Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. The next day John again was standing with two of his disciples. As he watched Jesus walk by, he exclaimed, "Look, here is the Lamb of God." The two disciples heard him say this, and they followed Jesus. When Jesus turned and saw them following, he said to them, "What are you looking for?" They said to him, "Rabbi," which translated means teacher, "where are you staying?" He said to them, "Come and see." And they came and saw where he was staying. And they remained with him that day. It was about 4 o'clock in the afternoon. One of the two who heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother. He first found his brother Simon and said to him, "We have found the Messiah," which is translated anointed. He brought Simon to Jesus, who looked at him and said, "You are Simon, son of John. You are to be called Cephas," which translated Peter. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. So mga bay, ato sang basaw ng ato ang Cebuano nga version aron mas masabtan jud kaayo ta no sa kadaghanan. No kay murag daghan namang kaayo taog nagsunod ni ini. Okay, so mga bay, mga kaisang bingay, atong basahon ang ato ang ebanghelyo. Okay, pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw o Kristo. Sa pagkasunod adlaw dito na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an ug sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, "Anaa ang nating karnero sa Dios." Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug minunot sila kang Jesus ug miligi sa Jesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya gipangutanan niya sila, "Unsa bay inyong gipangita?" Ug sila mitubag, "Rabay, nga sa ato pa magtutudlo, hain ka man magpuyo. Ngari kamo ug tan-awa ninyo." Mitubag siya. Busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlaw, mga alas 4 kadto sa hapon. Usa ni adtong duha ka nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Jesus, mao si Andres, nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, "Nakaplagan namo ang Mesiyas nga sa ato pa si Kristo." Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Ug si Jesus mitutok kaniya ug bingon, "Ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan ka Cephas, nga sa ato pa Pedro." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo. Wow, kanindot mga igsoon. So, kumusta ang matag usa? Hello mga bay ug mga kaisang bingay. Kumusta kamong tanan atong tan-awon kinsay nag-join sa atong live broadcast karon? Hello.
Oh, we have 89 viewers. We have 61 commenters and 9 comments. So, thank you so much. I hope okay ang ato ang klaro ato audio ug ang video nato. Okay, atong basahon usa no. Okay, Ate Laura, may gabi from Bantayan. Happy New Year. Shout out Carmelita, Gistoni, Bay Lodi, si Father Gistoni, mga bahay uban nato no. Salamat Father Gistoni sa pagduyog ka nato. Thank you so much. Yes, so Father Gistoni, I hope maka-share ka sa imo ang love nga pamalandong niini ato ang gibasa karon para ugma. Okay. Nangandam na ni si Father Gistoni. Shout out no Father Gistoni ug diha sa kaubanan sa Bantayan sa Daan Bantayan I mean no. Shout out kaninyo ug mga kaparian nato nga nag-uban kaayo kanato. Okay, klaro kayo no Father Gistoni. Okay. Salamat no. Happy New Year kanimo. Joseph King Malingin is also watching. Mayong gabi Father Rods listening while making GTE. Unsa ni GTE Karen? Sorry kayo ha. Unsa ni murag delayed na magayta ning mga bag-ong pamaagi sa mga batanon. Joe Brooks, klaro kay Luz Vimida Galyar, Gomerazol, Mama Betty, hello there, kumusta? Papa Nilo, Kenneth Ann, how are you? Oh, Tita Daya, Mira na sa milyon, gabi Father Rod, hello, so mga friends na to from Bantayan, no? Hello, I hope klaro ta karon no, naglanog-lanog ta dihang dapita. So, ang atong topic karon mga kaigsunan, kani atong giingon nga, topic na to ang gitaytulan na to ni og come and see no dali og tan-awa. Okay, by the way, shout out sa itong mga kaigsuonan, join forces Daan Bantayan og Bantayan Lodia Gistoni no, shout out kanimo Father Gistoni, kumusta mo diya? So mga kaigsuonan, Jobrax, shout out from Lapu-Lapu, Lapu-Lapu, watching from Zamboanga City. Okay no, all around the Philippines ta karon no, but later na po nimo sud nga Tagalagyong dapit na sa gawas nga nasud. Okay. Yes, mayong gabi ka natong tanan. So mga kaigsuunan, by the way, shout out lang nato ato ang mga new followers. Salamat kayo. Actually, we gathered 10,000 new followers na ato ang Isang Bingay Facebook page. I hope muka-visit sad mo sa ato ang page or sa ato ang YouTube channel. So, kumusta ang matag usa? Naglanog-lanog gayud Father, klaro kayo. Salamat kayo no, Mama Betty. I hope you're doing great. Tita Daya, kumusta dis Bantayan? Shout out sa mga Bantayano na to diyan, mga friends. Okay, baby Ramirez from Kalubian, Leyte. Hello sa tanan no, Happy New Year kaninyong tanan. So salamat kay medyo daghan kita. And I would like to share lang before na to palawman ang atong na-discuss nga topic. Naa may niingon sa akatong video na actually akatong video nato nga somehow nag-trending siya kay 1.4 million na siya karon no. Daghan kay mga commenters nga niingon siya kasagaran man gud nato Father nga mga Catholic kay maayo lang kay ta mo sacramentalize pero kuwang sa catechism o kuwang sa apologetics, which in fact makaingon ko tinuod gyud na mo nay kuwang nato, or maybe ang as a Catholic, practicing Catholic, kuwang siya sa pagpalawom, labi na sa atong mga doktrina, labi na sa atong mga pagtulunan, labi nang atong mahibaw-an nga kining ato as a Catholic no, we have no, the foundation of our faith naka-tripod na siya, di lang kay ang camera kinahanglang tripod, but in our faith we need to have this no tripartite like magisterium, tradition, and sacred scripture. Dili lang kay magbase ta sa Biblia. Nya daghan kay mga kaigsuonan nato nga mga pinalangga no sa lain nga mga pader magbase gyud sa Biblia. Nindot na siya pero sa ato mas broad, mas lapad pagyud kaayo nga hutong kay dili man tanan nahisulat sa Biblia. Okay? So mao nang giingon nga tradition. So daghan kaayo mga oral and written traditions nga during the time of Christ no wala mahisulat. Kay niingon pa si John, kag kung isuwat gani sa Biblia ang tanan, dili tanan ma-contain ang pagtulunan. Meaning to say, so dili tanan na exhausted sa Bible, no? Bible alone, sola scriptura. So busa do na kitay sacred magisterium o tradition. So daghan kay no katong mga times nga si Jesus didto sila nang lakaw, nagsangyaw, nag-administer sa tanan. Wala na tanan na record.
of course. So naay mga first hand experience sa mga tinun-an. So mo na diha ang ato ang gitawag nga tradition. Kay naamay nasuwat ug naapoy oral through verbal lamang. So nadungog lamang. So mao na siya, mao na inana ka reach ang ato kung mayon Catholic, no? Nindot to kaayo ni ato Anyway, so much to that. Kay daghan kay tag mga bashers nga mga pinangga sa Dios, no? So anyway, salamat kaninyo mga bashers. Kay with that, mas nilanog-lanog ta. Okay. So, kumusta ang tanan? So, mo na, kinahanglan yung tag apologetics o kinahanglan ta og catechism. So, ang kasagaran sa nato mga pinangga, ng mga Katoliko, of course, no? Kuwang og, no? Bisag unsa ano mong pagpangugat na og sangyaw og paghatag og mga pagpamalandong upan apan ang atong kasagarang mga pipila nga mga kaigsuonan kuwang sad og panahon sa paghatag og gigayon sa pagpalawom, no? Kinahanglan sad ta maning kamot ana, no? Gawas nga daghan mga pamaagi like in our gospel, no? Ingon man si Kristo, come and see. Oh, look, here is the Lamb of God. So nakita mismo kana no sa mga disipulo ni Kristo. So how can we know God if no dili ta magpakabana? Kinahanglan gyud ta kita mo una. We have to go there. We have to make a step forward, no? Kinahanglan nato unahon ang atong pagbuhat. Kinahanglan na atong pagtuo kay ang ato ang pagtuo maunay gingon pa sa faith seeking understanding. Kung naatay lawom nga pagtuo, no, maunay mangita og rason nga maka pangita tag unsa dining klaseng butanga nganong naaman ta niini. Okay. So inana kanindot mga kaigsonan, somehow karong mga panahon na 2024 mangita ta og mga butang nga pwede nato siyang mas dili lang kay taman lang ta sa kinigiingon nga sacramentals o sa mga basic na to, but we go deeper this time, no? Pamangitaan na to pamaagi nga makapalawom kita. Okay? So I hope you're still there. Tanaw na to, no, sa kung kinsa nagauban pa ka na to. Shout out kaninyong tanan mga bay o mga kaisumbingay. Kini akong bagong setup. I hope okay ra ang tanan sa bagong setup na to. Kay dili na ko makita kung pila dayon directly ang naguban na to. 149 viewers. I hope you can share this para mas madaghan ta og tanaw na to inyong mga comments. Si Cyrus Glenn, Ma'am Fabi from Bantayan, Renan may gabi po from Leyte, Siam. Okay, I hope i-share ninyo ni kay para daghan pang makadungog sa ato ang naglanog-lanog nga pamalandong o ang inyohang sharing later basig na amoy nilot pagtuo. Ingon pa si Father Gistoni, shout out, no? Ingon siya ang pagtuo pagsanong nato sa mga kamatuoran sa Dios, pagsanong nato sa mga pamaagi sa Ginoo, o pagsanong nato sa tuyo sa Ginoo kanato. Wow, kanang gitawag nga pagsanong, no, katulog di balik. By the way mga bay, si Father Gistoni na assign siya diha sa school. Sorry Father Gistoni, unsa na nga school imuha diha so naa siya sa Daan Bantayan. So pagkabuutan ni Father Gistoni, shout out kanimo. Nag-share siya sa pamalandong about pagsanong, no? Ang atong pagtuo kinahanglan mo sanong ta. So mo na gitawag man ta, come and see, let us see the goodness of the Lord. Tanaw na to ni how can we see that God is loving us if dili po ta maning kamot nga buduol niya. Daghan magpamaagi nga nailhan nato ang Ginoo, like daghang mga instrumento nga gigamit ang Ginoo, daghang mga pamaagi nga gigamit ang Ginoo kung unsa klase ang iyahang pagpaila sa iyang kaugalingon. So mga kaigsuonan, in our gospel chapter John chapter 1 verses 35 to 42, no, kaning narrative ani nagpasabot ni siya nga it unfolds as John the Baptist points out Jesus of his kining duha ka disipulo niya, no, ka mo'y nagdala leading them to follow Jesus. So kana bitong nailhan ka gipaila ka kang Kristo unya karon nakasinati ka sa kanindot sa imuhang experience nga nakita nimo siya, no, sinati nimo siya, nangita sad kag laing tawo nga imong guyuron, no? So kana bitong inana nga effect ba nga kung muduol ta kang Kristo, no, mas makasinati ta nga
mao day ni insakto ug mao day ni ang angayan natong buhaton. Ug once maka-experience na ka sa gugma si Dios, kana bitaw murag di na ka makasabot, di na ka magalingasan na ka kay murag nindot man kayo imong kasinatian, and daghan kay itong matag-usa nato, daghan kay ginana nga mga experiences. And I myself, no, mausad na ang ako ang story, no, sa vocation story, kay nakasinati lang gyud ko sa gugma sa Dios. Kay I was once kanang bisag asa na kung naabot sa trabaho, like Father Gistoni, shout out, no, pareha po ni si Father Gistoni, no, usa ka teacher ni siya. So mo na, no, dakpan siya sa Ginoo, so nakasod siya sa seminaryo, o kana, no, grasya sa Dios, no, napare ako po napare sa. So shout out Father Gistoni ug sa uban natong mga kaparian diha, no, nga nagtan-aw nga naghilom-hilom lang. Okay, so muna mga igsuon, in our gospel, it highlights the importance of seeking a personal relationship with Christ. So, that is one big factor kung unsa na ang atong relasyon karon sa Ginoo. So, it suggests the true discipleship involves spending time in His presence. So, in this year 2024, I know most of us kanang dunag gyud panday diana nga gipaningkamutan nga, I hope mahingon ako daghan mong mga hopes or mga New Year's resolution kung unsa man na siya. Well, I hope apil ang ginawa na, no, labaw sa tanan siya gid unta, no, ang iyang napoy nabasa mga kaigsoon ninyo siya nga usa sa mga New Year's resolution ako, Father, kay prayer life, pandayon ang iyahang pag-ampo, nindot kay, no. So mao na inana ka timing or inana ka konkreto ang iyahang gisulti nga haom kayo sa atong ebanghelyo karon or para ugma. Brent, shout out Grace Soriano, Happy New Year. Yes, Happy New Year Leonisa, Madeline, Cyrus, naa kami sa ika-novena sa Santo Niño. Wala ko schedule no Cyrus kay ang na-schedule ana ang mga kaparian nato, labi na mga Agustino o mga religious o na mga pipila ka mga diocesano. So sa Santo Niño no magsugod na tahapit, no, mga kaigsoon ng pari nato. Okay, si Romy Chang Lorna, may gabi, sorry na late, it's okay, no, sa mga late palumpon late, no, daghan naglanog ta from Tarlac also. I hope daghan kay ni comment nga di sila ganahan sila pero dili sila kasabot sa ato. I'm sorry mo na ma-challenge ko nga kinahanglan gyud ta mag in English or mag Tinagalog. Somehow ato na ning i-mix mga kaigsuonan. Gikan mi China, dali na Pilipinas. Gikan na China, gikan na China. Dili Pilipinas. Unsa man ibot pasabot ani ni Cyrus. Okay, no? From Sanrem, si Elena. Okay, God is good all the time. Teresa, come to the church and prepare yourself to the Holy Mass, and you will see the Lord in the Holy Eucharist and the Blessed Sacrament. We can see the Lord through helping others. Love your neighbors even though it's your enemies. That's for me, Father. Thank you so much, Teresa, handmade with love and soap candles. So we pray for you, no? So mga bay, kumusta mo diha? I hope you're doing fine. Okay? So atong tan-awon mga kaigsoon, unsa may importante ani? So kung atong makita mga kaigsoon in today's modern day, kadaghanan nato we are always seeking for God in a different manner or in many things. Yes, pwede na siya if we are that deep nga aware ta, like no sa kang spirituality ni Saint Ignatius nga you can find God in everything. Pero mga kaigsuonan, tan-awon sa nato kay kun inana natakalawom, no, we can deep encounter with Jesus somehow through the Spirit, no, experience a profound transformation. Kinsa man ninyo mga kaigsuonan na experience na og profound transformation. Yes, there may be differences sa ato ang mga experiences, no, na ay uban nga hinahinay, na ay uban at that very moment, no, abrupt kaayo, na apoy uban nga duyan-duyanon sa na malandong sa. So our experiences may somehow vary, no, lahi klase. Kay in our gospel
kaning experience sa mga tinun-an ni Kristo, no? Nagtindog-tindog ra gid ni sila, no? As giingon ni John again was standing with two of his disciples. Nakita ra gyud nila si Kristo nga niagi. Unya, ni-exclaim dayon, "Look, here he is, the Lamb of God." They recognize God. Nga kana bitong magsige lang kag tindog-tindog barog-barog bisan asa lang dapita. Unya, kanang daw wala lang sa imo, but when you experience God, murag nindot lagi to. Inana ba nga experience? Matod pa sa usa sa mga professors namo, kanang moingon nga there's an aha experience. Aha, it's God. So, what happened? The two disciples heard him say, so they followed Jesus. Musunod kita ni Kristo. Usa ni sa tawag nato. Kaya may ingon ni Father Justoni, no? Kinahanglang musubay kita, musunod kita, mutubag kita. So, kumusta naman ang imong pagtubag? Kung ato na sinati, come and see the goodness of the Lord. Well, the more natong mailhan si Kristo, the more natong masinati ang gugma niya nato. Amen to that. Mga bahay, mga kaisambingay, unsaon nato pagkailasad sa atong Ginoo kung wala sa tanan ning kamot. Daghan magpamaagi ana. Perhaps we know God through, number one, Bible reading. We know God going to church, attending the Mass. Or perhaps there's an influences from our friends or unsa pa ng mga attending seminars or whatever mga retreats. Ug daghan pagpamaagi. We also know God by just a very experience sa atong adlaw-adlaw nga makasinati lang ta, wow, it's God. Lain-lain jud mga kaigsuonan. Nya mao nay importante kaayo kay kung masinati na nato ang Ginoo, there must be a profound transformation. Mausa na ako ang istorya mga kaigsuonan, no? Kay naglaag-laag lagi may uban ni Father Gistoni, shout out diyan, no? Father Gistoni nagtudlo na siya, teacher na siya, no? So I don't know deep sa story ni Father Gistoni, pero mo ginanggingon nga ang bukasyon, ang tawag diha sa pagkapari, no, usa ka dakong grasya sa Dios. Bisan pag way pili na nga edad, no. So shout out diyan sa atong mga kaparian, no. Salamat sa pagtubag diha sa gasa sa bukasyon. Shout out sa atong 156 viewers. I hope mo daghan pa kita. So by the way, sa mga new followers na to, welcome sa ato ang tulumanon, sa ato ang ay sambingay, sa ato ang pamalandong sa ebanghelyo para ugma. So mao ni ato ang time slot, usually 9 o'clock or 8 o'clock Wednesdays and Saturdays. If possible, no, walay adlaw basta kay bakante ato ng himuan, atoan ng butangan og live broadcast, no. Okay, makailagid talabi na sa masinati nato ang miracle. Ingon si Orlands Ruales, kung dunay miracle, wait, kisa to naingon ka, kung naay miracle mas makasinati ta. Si Elena, yes, naay milagro, maingon din tanong, usahay ma-recognize. Good thing kung ma-recognize nato ang Ginoo kung dunay milagro. What if ang imong una-una tungod lang jud kay maayo jud kang tao, example, kapasar ka, perfect ka sa mga exams nimo or whatever, tungod kay naning kamot ka, you did not acknowledge sa tanan nga grasya nga gipabuhagay sa Dios kanimo. Well, lahi sa na. Okay? Ate Susan is also watching. Hello kanimo, Diana. So daghantag mga bantayanon. Kumusta na mo mga bantayanon, no? Happy New Year kaninyong tanan. Makamingaw sad mo diyang dapita, no? Kaninot unta yana, Lily May from Bacolod. Okay, naay Samar, naay Laguna, Maribel Panye. How are you there? Ate, si Rila Mantuhak from Liluan. Hello, Ate Rila. Kumusta diha ang mga Mantuhak family and Barino family, Ma'am Fe? Shout out kanimo. Villa Esther Jane. Shout out sa tanan. Salamat sa mga pulong nga naghatag og inspirasyon si LV. Yes. Okay, so actually kitang tanan mo naghatag yun og sa night from Tayasan. Dagantag friends diha na sa Negros Oriental. Nas Tayasan. Okay, Misamis Occidental na as Mindanao. Okay, naglanog-lanog da ita, no. Okay, padayon ta mga kaigsuonan. Importante kaayo do natay profound transformation kung masinati nato ang gugma.
to consider mga kaigsuonan, no? Daghan kaayo mga sama sa disipulo ni Kristo ilang gipamyaan nya kani rabing pagsunod ni Kristo dili ra ba ningon kasagaran kay ay for example in a community nga moingon nga dili lang ko mo join ana mga community ha kay mga dato na diha, dili ta ana. Atong hinumduman ang mga disipulo ni Kristo mga ordinaryo ra gining tao, wala gini sila anang educational attainment highest to the highest degree or diploma or masteral or doctorate, wala gyud, no? Mga yanong tao, ordinaryong tao pareha nato kay kitang tanan gitawag man diha sa atong Ginoo sa pagpangalagad. Kay after all kini ato ang kinabuhi diri, mission kini, no, sa kinabuhi, no? Nagpilgrim ra kita diri, no, diri sa kalibutan for a mission. Kaya atong final destination would be in heaven. So maningkamot kita ni ana nga makaabot kita didto mga kaigsuonan. So unsa man imong encounter with Christ? Perhaps daghan kay, no? Again, through scriptures, through prayer, through kindness of others, and kung masinati na manato murag di na ta mahimutang. So maana tay mga ma-encounter nga murag di ka makatuog. Unya moingon na ka nga kinahanglan ko musimba. Naka-experience ako halos everyday musimba. Seems there was a time na wala pa ko nisud seminaryo, no, everyday nahulog ko daily communicant ungin ko nga nung nainani naman ko. Well, nindot sa ning ma-overdose, may pag nabay overdose. Well, kung sa pag-ampo away overdose mas labing maayo mag-ampo ta musimba ta bisan pag why limit, no, kay para sa Ginoo. Why overdose para sa Ginoo mga kaigsuonan. Okay? So inana, no? So kaning atong encounter sa Ginoo kay gitawag yin talabaw tanan. Nindot sa gaya ni kung nitawag ang Ginoo kanato, importante nga duna tay cooperation sa pagtawag. Kinahanglan duna tay pagpakigsugat or pagtubag, no? Pag-respond sa tawag sa atong Ginoo. Okay, so this encounters brings clarity, purpose, and a renewed sense of direction, mirroring the transformative journey of the disciples in our gospel that was read. Mga kaigsuonan, unsa man ni siya alang kanato, sama sa atong ebanghelyo as Andrew, no, mo man ni usa nga gikamay no, emphasize the significance of community and discipleship. Importante kayo nga duna daitay diri na makita mga kaigsuonan ang difference kung moingon ka nga unsay kalahian, Father, kung magpray ta ikaw usa ug magpray ka in community. Like, why need for us to go to church or to attend the mass? Kay ngano ang misa, no, para man sa mga tao, no? Yes, mo na nga there's a sense of discipleship. There's a sense of kanang pakighiusa. Mo man na siya ang call ana. So community and discipleship, as in our gospel, Andrew, one of the disciples, immediately shares his newfound experience with his brother Simon. So sa iyang pag-experience na sinati niya, iya pong gisulti na Simon. Okay, inviting him to meet Jesus. Kana bitong nindot imong kasinatian nga or naka-experience kag nindot kaig maayo diri sa kinabuhi sa kalibutan. Time sa dali ra gyud dalon ta kay nindot ni nga experience. Kana bitong dili nimo ma-contain sa imong una-una or sa imong pagbati. But ganahan kang ipaila-ila or ipa-experience pod sa imong mga suod nga higala. No? Meaning to say, ikaw may mulid ngadto sa uban. So that is one message in our gospel. Kinahanglan mulid kita sa mga taong labi na kadtong nagkapa-kapa or nangita og unsay maayo og unsay katinuuran. Okay? So there's a gitawag natong mutual support sa matag usa kanato. Again, yes, importante ang pag-ampo. Pwede ta mag-ampo in our personal prayers. Kita usa og labing importante sad ang pag-ampo na naa uban sa mga katawan sa Dios. Kay mao na mutual support.
Kay we are called to a sense of community. Okay? So mga kaigsuunan, unsa man alang nga natong tanan karon sa mga kasagaran sa mga generation karon o sa matag individual karong panahon na. So unsa man na bakag maglisod tag pangita kung unsay atong gipangita. Okay, so kani atong ebanghelyo nagpatunay yun ni nato kay ngano this encourages us to seek personal encounters with Jesus. Karong panahon na ambot lang kon dali pa ba nato masin nati or pag-encounter nato nga makaingon tala murag naa na sinati nako ang gugma sa Dios nako karon. In today's time murag gubot kaayo laba ang palibot no daghan sa amo daghan kaayo ta og mga no gikabisihan labi na sa cellphone nato ug uban pang mga tanan no, teknolohiya karon daghan kay kalingawan bisag unsa na lang no. Pero katubit tong time sa pandemic ang kalibutan murag nag shut off, nahilom ang tanan, nangahadlok ang tanan. Unsa man ang kasagaran nato murag kan halos tanan nagampo, halos tanan makasinati gamayng problema sa uban makabalo dayon ta kay mamati man ta. Sorry. The more kitang naa sa kahilom ug diha sa kalinaw mas basinati nato ang lihok sa Espiritu Santo mga kaigsuonan. Diha nato makita. So somehow makaingon sad ta siguro nga partly siguro gi-allow to sa Ginoo ang pandemic for a reason. Kay daghan man siguro ang mga converter ug daghan ang mga hadlok ug masigig ampo sa Ginoo. No, mga liya na lang gyud kay wa may laing dangpanan. Ang Ginoo ra man gyud mga kaigsuonan. Shout out usa kita no kay Johnny, kang Joy, Connie, Estela, Cristita Rose, Norman Rufo is also watching. Bakayan Cebu, Subdivision Nene, Sarona, Villa Layson. Shout out kaninyong tanan mga kaigsuonan. So, natay 157 viewers. Shout out sa matag usa. Kumusta man unsa inyong kasinatian sa Ginoo? You can share your experience. I know most of us dunay manuglahing experience kabahin sa pakigrelasyon sa Ginoo or pagsunod nato sa Ginoo. What are your challenges? No? Like you can share, you can comment down below. Unsa ang challenges ilabi na pod sa imuhang tingwa karong 2024 kay kasagaran manggod nato no as a Catholic Christian practicing and non-practicing samot na tong nag-practice pero taman lang gyud mabaw kaayo kuwang kaayo bisan kami mangani mga kaparian time to time we need to read, we need to update ourselves no kinahanglan makakuan ta pero kuwang gyapon no dili gid paigo. So every day is a learning process, a learning curve for us to study Jesus because giingon pa signs of the times. Kinahanglan karong panahon na kinahanglan sa tamasayod kung unsa day ni klase no kinahanglan makapamalandong ta. So how can we go to reflection and prayer and contemplation if busy man tas tanan natong gimbuhaton nga personal lamang. So mga kaigsuonan, kumusta? Please share. I think I have to share also sa ato ang nindot nga mga experiences sa kuan no. Basahon nato tong previews nato kay mo man toy daghan sa kaayo no nga pick up po lang nato mga kaigsuonan kay daghan man ni comment sa ato ang video katong last time. Last nato nga mas katong New Year's Eve nga tungod sa prutas-prutas mo daghan kay niingon nga mao na mga father nga daghan kaayo sa mga Kristiyanos Katoliko nga taman ra sa sunod-sunod nya wala day nakapalawom. Napoy uban nga so many reasons nga nang gawas no. Parehasan ani no ingon si Juvie mo palag jud ang namaligya og prutas father kay dili naman sila mahalinan. So lahi na siya nga kuan no. Lahi na siya nga rason no. Personal kay na siya no. So napoy niingon nga ang importante is prayer and do hard work for better life. If we have budget for fruits on the table during New Year's Day, it is not meant paswerte for having money. Yes, so manuglahi na. Again, manuglahi gyud ta og stands diyan na.
Kay of course fruits kabahin na sa atong pagpangandang preparation for New Year's Eve. Pero ang punto mga kaigsuonan na if your intention is to have a good luck, paswerte, mo na mag-andam kag prutas kay para swerte, that is what we are trying to convey sa maong mensahe. Na dili gina siya mao nga tungod ni ana magpaswerte-swerte ta. So daghan kayo siya mga komentarista diri nga ni comment o nya human gisaway sad. So daghan kayo manuglahi nga mga comments, but however, but that is the point there. Okay? So hinaut unta nga daghan tag makatunan niini upaning kamutan nato nga kamo nga nakadungog mga igsuon. Please help evangelize and catechize our brethren. Kay dili sa tao na muni makaya mga kaparian lang kami na lang ani no. Nangugat ming winali diri unya pag-uli ninyo sa bahay mura ra magwa ang mainumduman ang katuramang pakatawa. Ayaw sad no. As a Christian, as a Catholic Christian, no? Sayang kaayo ning ato ang pagtulunan nga mao ra ba ni labang matuod sa tanang matuod, no? The fullness of reality and truth na ara ba nato. Unya human ang problema kita mga tapulan kaayo. So shout out sa atong mga kaigsuonan diana nga mga naaspikas nga poder, no? Mga kugihan kay mo basag Bible, sus mga maayo na gyud kaayo ni sila no, pero say mga away man sad. So dili lang sa taanang mga away-away kay di ra ba na maong pagtulunan sa atong Ginoo. Okay, bisan man og lahi ta og beliefs, religion, but ang importante magkahiusa ta, no? Kalinaw ang importante nato. Okay, maghigugmaay ta kay pareha ra tang tanan walay mga angay, no? Pareho ra tang tanan mga wa gyud tay ikapanghambog ni ining kalibutan na. So ayo pang hambog nga ikaw na ang labaw o ikaw na ang nasayod sa tanan. Pareho ra tang tanan mga igsoon. Eli, ingon si Eli, ako pader dili man nga need og prutas, need dagan og handa og unsa ray maabot karong gani sa tinuod lang bisan isa ka tibuok kabuok prutas wala joy nakatungtong sa akong lamisa. Nagpasalamat lang ko sa Ginoo nga nakaya nako tanan nga problema nga nilabay sa tuig. Karon tuiga 2024 wala koy laing giampo o gihangyo sa atong buhing Dios nga unta tagaan lang mi og maayong panglawas pirmi uban sa akong pamilya. Thanks God, glory to God in the highest. Happy New Year. O taapil ko nimo pirmi sa imong pag-ampo. Wow, si Eli Rojero Rapsing Jr. Wow. Shout out kanimo no. So kamong tanan mga kaigsuonan no, kabahin na mo sa ako ang mga prayers no sa kanunay, whether it may be personal prayer o sa ato ang mga holy mass, no, apil na sa akong intention ilabi na kamo nga kanunay ni join sa ato ang pagpalawom sa pulong sa Dios. Mo na importante kaayo no, no ni kikinahanglan sa kalibutan ron, no, pagampo, pagkigugmaay, pagpasayloay, pagsinabtanay, nya kining pagkahagog bitaw kaning greed or greediness mo sa ni ko sa hambog sa imong pride o mo'y makaguba sa tanan. So manginawat unta ta nining bag-ong tuig no 2024 ato ning mapuy-an no, ato ning mapuy-an ang ato ang pagtuo nga labing importante kaayo. So again no, mao na siya very relevant in our gospel kining panahon nato. So it encourages us to seek personal encounters with Jesus. So we need to have must experience transformation. Do natay ka ng kasi natian nga ganahan tang mag-usab para sa kaayuhan, no? No, do natay pag-share sa ato ang faith sa journey. No, unsay imong pagtuo imo share sa uban. Kay mo man importante mga kaigsuonan. Dili man ni basihan sa puhon kung itugyan man ta si Ginoo kung asa man tang dalhon ani. Dili ra ba kwintahon unsay pilay na pundo nimo sa bangko. Dili ra ba kwintahon kung unsay imuhang success. Kung dili unsa ang imuhang gugma nga nahatag sa uban. No, pinaagi sa atong pagpaningkamot. Dili man ingon nga dinaghan. No, by the way, shout out sa atong mga kaigsuonan di ay no nga daghan sad kay ni comment nga mangayo og support. We really understand nga daghan kaayo moduol nato, but
dili kayo inana ka makaingon ko, all I can help you is more on prayers, no? Mao man na espirituhanon nga kinabuhi, mao na akong matabang as a priest, but dili taon ko, no, daghang makatabang ninyo financially, no? In a way makashare lang ko gamatoy kaayo kung unsay naa, no, ginagmay lang gid kayo, pero kanang need nga kinahanglanon nagdilag ko murag I'm so sorry nga dili ko kahatag anak kay no dili man ta ingon nga daghan tag bahandi, no? In fact mao bitaw nang nagpari mi kay mga lagad gibiyaan na mo among profesyon, gibiyaan ang trabaho nga unta na naman unta mi maayong trabaho, no, Father Justone. Pero for a reason it is really a call, a grace, no, nga nitubag mis tawag sa bukasyon. Kaya there's something, no, we are not kanang ingon nga nagkuan diha na. So mao na again to all those brethren nga nanginahanglan og financial assistance, dangop in town mo sa gobyerno, dangop in town mo sa mga charitable institutions kay kinana no nya sa akong bahin wala pa kaayo koy mga connections niya na. Hopefully we can have connections sa mga kanang mga NGOs nga mga communities or charitable institutions nga makatabang, no? So we pray for that, no? Salamat po sa pagsalig sa kasagaran, no? Na inisalig na to, but we cannot support you financially pa o unsa ba ng mga kinahanglanon diana sa pamulsa kay wala man ta ana. Again, so importante prayer, and we will share the goodness of the Lord sa uban kay mao ni importante ug mao ni pasihan sa atong Ginoo. So mga bay, kumusta ang matag usa atong i-check bi kung kinsa may naa uban nga nakasulod bago karon? Si Liseni, tama jud Father, iyan po ang pasalamat kung ano mayroon tayo sa buhay. Yung Tagalog tayo ha, pasensya po. Parang hindi tayo nintindihan. Ang swerte dili ra kwarta basihan, healthy, malipayon ang pamilya, napakadako nga swerte ni ana. Of course, no? Health is wealth. Matod pa. Manay labing labaw nga kung saon man nimo pagkayod, pagpaningkamot, pag survive sa mga day-to-day challenges kung medyo dili maayo tong panglawas. Mo magyunay puhunan nato, no, mo na nga ang pingan sad nato kay kining panglawas mga kigsuon gasa may sa Dios. So maningkamot ta, kinahanglan wellness and sa panang mga kaayuhan para sa panglawas ato ng paningkamutan kay gasa man kini sa Dios ang tanan. Happy New Year, Lerma Pitogo. Si Mananggiti Vlog, mapasalamaton sa gasa sa kinabuhi. Okay, sa una mo to ko anak Father karon dili na. No, mga palihilihi. So atong i-shout out ning bag-ong ni comment no tan-aw na to mga kaigsunan. Ato i-view atong tan-awon king kinsay ni comment nga bag-o kayo. Salig ta sa grasya sa Dios na magiingon, no, dili ta sa prutas. Okay, ako ingon si Alexandria Alaba. Okay, ako Father wala na ko anong prutas kay dili na tinuod, ingon si Alexandria. Okay, actually mo ni atong gipalawman, no. So mga kaigsuonan, shout out sa kasagaran nato nga ni view sa ato ang sa ato ang video. So mga bayo mga kaisabingay, I hope na amoy sorry, I hope daghan mong nakuha nakatunan karon sa atong pag-istorya kabahin niya na atong gospel para ugma. Nga gitang tanan di ay gitawag sa pagsunod diha kang Kristo. Let's come and see the goodness of the Lord. Kay kun muduol kita, maningkamot kita, diha nato masinati nga sus, no, magilty ta nga wa gid ay pagpakabana nga unsa dayang gibuhat sa Ginoo alang kanatong tanan. Okay, shout out mga kaigsunan, kumusta ang matag usa? I hope you're still there. Pilay na nag-check na to. Pilay nagpabili natong uban ka nato. We have 173 viewers. Wow, nagkadaghan man ta. So salamat kaayo, basahon na to unsay mga comments ninyo. Ingon si Eva, mayong gabi Father. Nindot kayo mag-daily communicant, Father, na kasi nati ko nagnovena ko sa Holy Spirit. Ingon si Eva. Wow.
Kanang kapito sa nahulog 49 days walay putol-putol sa ikaupat. So i-explain na niya iyang novena ang mga inana kakalawom no sa pagnobina nimo. Well, it's a grace. Again, no, do na kay transformative kanang ni effect sa imuha kung unsay gasa sa Dios. So kay ngano ni submit man sad ka, nituman man sad ka, Eva. So salamat kay at least importante na amaze ka sa imong kasinatian sa Holy Spirit. Ingon pa siya. Okay, ingon siya, basahon natin ng uban. Ate Bikbik, wow, nindot ka ay diha sa Ginlaggan, no? Happy fiesta kay Ate Bikbik sa Ginlaggan. Kumusta? Congratulations. No? Wow, sa San Antonio. Daghan kay kasinatian sa Ate Bikbik. Salamat sa imong pagkamagyatagon usab, no? Shout out kanimo diha Ate Bikbik. Okay, si Danelyn, may gabi Father nindot imong mga pulong makadasig. So mo na no, kung nadasig mo, kinahanglan magdasig sad mo sa uban. Dili lang kay taman lang sa imuha nga unsa imong nadawat, kinahanglan i-share sad no, kay kining tanan no dili ni ato mga igsoon no, kun dili para sad ni sa tanan. So kung unsa mo na mao ni hangyo kun inyo nga if nadasig ka mo, no, ato na i-share. Ato ning isaba-saba ang social media. Dili kay kabuang lang tanan ang ato apilan sa natog pang Ginoo labaw sa tanan. Kay no para maka-share. So kung say mo share din na grasya sa Ginoo. Sige ra mo tan-aw walay share bitaw. Pasalamat sa adlaw-adlaw sa kinabuhi nga gihatag si Ginoo kanato. Ingon si Malu Kanatoy. Okay. Isa pa. Watching from Hong Kong, Leia. Ato ning shoutout basig natin mga kaigsuonan no. Naa sa Hong Kong si Leia. Shoutout kanimo diha no. Nanay Charlita Alilin from Consolacion. Kumusta ka mo diha? Okay, watching from Panglao, Bohol. Okay, so mga bahay, si Aquin Reden, pagayampo ang ako anak na dinggi. Ito i-appeal na sa mga prayers na to. Si Mary Jenna. Mga kinahanglan og tambag no. So mga personal mga requests and prayers, rest assured of that no nga naatana no. Trust in God mao na tinuod nga palihi. Okay, so salig sa si Viola also watching from Hong Kong, Evelyn from Canada. So libuton ta mo ugma madto kung niya sunod adto kog Canada. Nanindota na no. Makasinati ta. Shout out kaninyo sa mga naa sa gawas. I hope you're doing fine. Sa gawas labi na no ni Viola sa Hong Kong, sa Canada si Evelyn. Kumusta ang kinabuhi nga naa sa layo or maybe naa na ubanan ninyo inyong pamilya diha. Kumusta kamo sa inyong pagka-Katoliko? Kumusta ang imong relasyon sa Ginoo? Mao na labing importante no. Watching from General Santos si Wands. Yes. Asa pa ni ingon si Eva, gipaambit nako sa uban ang akong nasinati nga grasya ug bunga sa reparation para encourage nato. Yes, reparation prayers no. Kinahanglan kay na siya to encourage sa uban sa pag-ampo. So mao na magigsuon no. Number 1 natong buhaton, prayer. Ampo, walay puas nga ampo, walay overdose sa ampo igsuon. No? Padayon nga puas. Ang pag-ampo po dili na ingon nga kung nag-ampo ta karon makadawat ta. No, kung dili mag-ampo ta para mas kita mismo magmalig-on o makasugakod ta o kita po'y mausab sa atong pag-ampo. Mo na nindot nga the more we pray, the more we change ourselves ug the more tang maka-realize nga uy layo ra day kay ni akong effort. Layo pa day kaayo ko tinuod. Kanang makamatata ba? O mo na nindot no. Aha. From Malaysia. Taga na kayo no? From Malaysia. Malarga sa ta ni Epang Chin at tuon na to na si Epang sa Malaysia. Shout out kanimo Epang. Kumusta mo diya sa Malaysia? Sa Butuan, si Dean Laborio Malazarte from Butuan City. Okay. So Eloisa, thank you po insights. I'll be prayerful no. Importante kay ang pag-ampo igsoon kay mao na no gawas nga nahimo tang prayerful is our relation. To pray is kung mainampuon ka
do natay communication sa Ginoo through prayers, and that is our relationship with God. Mao na atong murag daily sustenance. Nga kung sa ato apang ginabuhi pagkaon para di tagutomon mo kaon ta. So sa atong kalag kinahanglan sa tang mag-ampo sa kanunay for us to sustain. Tambok ang atong kalag di lang imo ang bilbil. Sorry po. From Marikina, Mildred Guevara. From Kuwait, John C. Oh, shout daghan na kay nang gawa sa mga pangalan ninyo gikan sa layong dapit. No? Shout out kaninyong tahan si John C. Okay, more shout outs kita mga kaigsuonan. Okay. Sige. Kumusta ang matag usa? I hope daghang nasinati na to. So again, before we end our live broadcast, isa ka oras na to. Napapas na pud. So mga kaigsuonan, salamat sa inyong pag-uban ka nato. This is Father Rod para sa atong live broadcast Wednesday segment. I hope okay kaayo ang ato ang tingog diha. Naglanog-lanog ang ato ang video. Shout out kaninyong tanan. Salamat sa mga nag-uban nato, nagpabilin, mga viewers, mga followers, sa mga bagong followers nato. Salamat kaayo. I hope no kanunay mong mag-follow sa ato ang mga videos ug sa ato ang mga from other platforms, from YouTube. Please visit our YouTube Isang Bingay 2.0 para mas madagan sa dito dapita. From Hong Kong si Ate Luj. Okay, Liasetic. From Darwin si Lorna Kitoy. Kumusta diyan no sa Darwin? Teresita Maglangit. Lumison, good evening Father. Dear, see you tomorrow 6 a.m. Mass. Thank you very much sa imo share tomorrow's gospel. Okay, si Lumison nindot jud kaayo na mga pasabot. Yes, exactly. So makita ta no 6 a.m. Mass. Ugma Lumison. Lizel di Parini. Kabadbaran City. Okay. So Lu, please share no sa imong mga friends diri sa Lipata para mas daghan kaayo tag masinati nga mga kaigsuonan nga uhaw sa pulong. Perhaps kay ngano ako ara gyud ning gigamit ra man jud kong mensahero anis Ginoo. Ahimo kong kaning instrumento lamang para sa kasagaran no sa kadaghanan nato. So mo na magtinabangay kita. From Laguna si Carmen. Wow, daghan kay no. Salamat sa inyo pag-uban ka nato. Okay. More shoutouts. Yeah, ingon si Teresa. Amen, Father, bitaw, Father, grabe ako prayer. Nawala ako, Cancer, dili ko maoperahan, pero ang gihatag ni Jesus nako healing in my heart, which is acceptance sa suffering na ako, gone through this time na maski stage 3 cancer po. Pero peace ako na feeling, and through happiness, Father, mauni ang grasya gihatag ni Jesus kanako. Praise the Lord kay. Wow, that's good news, no? Praise the Lord kaayo, no? I really know kaning kang atong sister Teresa, how she is undergoing this problem, these challenges naa niya karon, no? Kay she is a cancer patient, pero ningon sa mga igsuon, healing of heart nawa. I don't know exactly ni grabe ako prayer, mawala ako cancer, dili ko maoperahan, pero gihatag ni Jesus. So nawala iyang cancer. So grabe, no? Kay kabalo ko unsa ni ka prayerful ni si Sister Teresa. Mainampuon halos everyday to sa Blessed Sacrament. So kinsa man ninyo tig-visit og Blessed Sacrament, ug magstay lang siya didto, makigiusya lang siya sa Ginoo. No, praise God, no? I'm glad no nga naa kay nindot kaayo nga good news about this. Wow. Yes. So mga bay, salamat no sa mga sharers, salamat ninyong tanan. Salamat sa mga kaigsuonan nga nakigiusa o nag-share sa ilang mga experiences. O ang ni comments, pasensya sa wala kayo nako nabasa kay paspas kaayo ang
ang scrolling sa mga messages. So anyway, kining tanan na no, usa ka gasa sa Dios alang kanatong tanan. Wherever you are, no, you may be here in the Philippines or outside. Salamat sa inyong time. Salamat sa kahigayunan nga nakigduyog ka mo ning atong live broadcast. So makausap pa salamat sa mga new followers nato. Salamat usap sa sa pag-follow sa inyong pag-uban. Nagpasabot kini nga doon na kamoy nakatunan o ginaot unta ang unsay nakatunan ninyo. Don't stop there. Instead, share to everybody. Share, no? Kay mao gini mensahe sa Dios alang kanato. Okay, mga kaigsuonan, before kita matapos akong ihatag ang katapusan nga panalangin alang sa tanan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Father God, salamat nining mga gasa nining nindot nga panahon karon, January 3, uban sa atong mga online viewers and followers. Salamat sa nindot kaayo nga nahisgutan namo kabahin sa imong pulong sa pagsunod kanimo ug pagtubag sa imong tawag. Salamat sa matag usa. Salamat sa mga niduyog. Salamat sa mga ni-share sa ilang time, sa ilang gasa, sa mga resources nila like sending stars. Salamat sa pag-share sa matag usa. Ang matag usa gasa sa Dios. Lord, panalangin ni ang matag usa nga nagauban kanamo. Hinaot unta nga sila makasinati, maka-experience sa nindot kaayong gugma nga imong gipabuhagay ng daan kanamo. Daghan pang mga kaigsuonan namo nga wala makasinati ug wala makakita nga unsa day ang imong paghatag og gugma kanamo. Hinaot unta Ginoo, kining nakadungog karon mo'y gamiton usab nimo nga inspirasyon ug sila usab matandog og mo share sa mga nindot nga pagtulunan ug mga kasinatian. Panalangin ni sila Ginoo, panalangin ni ang kalibutan makaangkon ta sa kalinaw ug walay puan sa paghatag og gugma o pagpasaylo ay. Hinaton ta Ginoo, ayuhon mo kami sa among mga tagsa-tagsa ka mga balatian. Sa mga pagsulay, ligo na kami. O hinaot unta nga makasugakod kami sa klase-klase nga mga hagit sa kalisod sa kinabuhi. Kining tanan Ginoo among ihalad. Pasalamat no sa matag usa ilabi na among kaigsuonan nga nagmasakiton o naa sa mga tambalanan, naa sa mga panimalay, naa sa mga kalisod labi ng mga na-discourage na nga magpadayon sa kinabuhi. Lord, hikapa sila, inaot makasinati sila sa imuhang nindot ug mainit nga gugma sa matag usa. Sa matag usa kanamo hinaot unta kining tanan among gipasalamatan. Pinaagi ni Kristo o nubanan sa pangama sa among langit ng inahan niya si Maria. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Yes. Salamat kaninyong tanan. Natapos na ang atong live broadcast. Hinaot no nindot ang inyong disposisyon human ining atong live broadcast. Sa makausap pa, salamat kaayo. Please don't stop there. I challenge you, share the good news towards the many brethren of ours nga naglabi pang nanginahanglan kayo. Mayong gabi kanatong tanan. Shout out sa Matag-Usa. Salamat sa Matag-Usa. So basahon sa nato no. Before we close our session, basahon nato kinsa pa ni Apas. Shout out na lang ni si Carmen Eloisa Virgie Magdalene Segundo Cotamora. How are you there? Happy New Year. Si Lou Mission, Juditha, Julieta, Eva. Okay, so salamat kaninyong tanan. Yung gabi and God bless everyone.